matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pizza 16 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa tumabalita ay Sindro gilusad ang search for cleanest and greenest barangay. Iligan Mayor Frederick Siao nakakuha og 82.7% nga index og governance based sa survey sa RPMD. Sa kauluhan, Offshore Mindanao earthquake kapinas sa 6,200 na ang aftershocks. Kapin sa 30 ka mga testigo iatubang sa prosecution sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Carpio, gikaingong angayan usab nga ideklarang persona non grata ang counterpart ni Teodoro sa China. Sa gawa sa nasod, Elon Musk mahimong nga pinakaunang trilyonaryo sa papel human ang IPO sa SpaceX. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa Baptist America nga gitukod sa mga kanhi na ulipon nagpahigayon og katapusang panimbahon. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakmayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gilusad sa kagamhanan lokal pinagi sa Iligan City Environment and Natural Resources Office ang kompetisyon sa cleanest and greenest barangay sa Iligan. Lakip nini ang eskwelahan, establishment o public toilet sa syudad. Himuon ang paghukom nini sa Disyembre ning tuiga. Tumong nini nga mapalambo pa ang kahimtang sa kinaiyahan pinaagi sa partisipasyon sa barangay, ahensya o ubang sektor aron masiguro ang malungtarong pag-uswag o pagpanindot sa palibot. Ang programa subay sa kalinisan program sa national government kauban ang Department of the Interior and Local Government. Nakuha ni Mayor Frederick Siao ang 82.7% nga index of governance isip top performing mayor. Base kini sa gihimong survey sa RPMD Foundation Incorporated nga doon 5,000 ka mga random nga respondent ni atong Abril 1 hangtod 8 ning tuiga 2026. Ang nakuhang score ni Mayor Siao gilangkoban sa 82.4% nga trust rating o 83.1% nga approval rating. Lakip sa parameter sa survey ang pagka-epektibo sa pagpangulo, saktong pagdumala sa pondo, paghatag og serbisyong sosyal, public safety and peace and order, pagpalambo sa infrastruktura, disaster preparedness and response, maayong pagatiman sa kinaiyahan, transparency and accountability, digital governance initiatives o ang pagtubag sa kabalaka sa katawhan. Sumala pa ni Mayor Siao nga ang pagpasidungog alang sa matag Iliganon nga nagtrabaho, nagtinabangay o nagalaom alang sa hayag nga ugma sa Iligan.
Padayon sa atong balita nga nahipos karubutaga, padayon gihapon gimonitor sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ang epekto sa kusog nga linog nga mitayog sa katubigan sa Sarangani ni atong Hunyo 8 nga dunay gikusgon nga magnitude 7.8 subay sa pinakaulahing taho kagahapon adlaw moabot na sa 6,233 ka mga aftershocks ang na-record gikan sa naasong linog. Sa kinatibukang ihap 1,496 nini ang naplat o natumbok ang insaktong lokasyon, samtang 78 nini ang natagamtaman sa publiko. Ang magnitude sa mga aftershocks nga nasa tunga-tunga sa 1.2 hangtod sa 6.4 nga nagpakita sa padayon nga aktibidad sa ilalom sa Cotabato Trench. Gipahimangnuan sa PHIVOLCS ang mga residente nga magpabiling andam og mosunod sa mga abiso sa lokal nga kagamhanan, samtang nagpadayon usab ang monitoring sa naasoyng sitwasyon. Kapin sa 30 ka mga testigo ang nakatakdang iatubang sa House Prosecution Panel sa paghusay sa kasong impeachment batok ang Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang Batangas Representative Jervil Jinky Beatrix Luistro ang lead prosecutor o Pangulo sa House Committee on Justice. Dungan sa pagpasaka sa grupo sa ilahang pre-trial brief sa Senate Impeachment Court. Sumala pa ni Luistro, gipalapdan nila ang listahan aron masiguro nga maladlad ang tanang mga mahinungdanong testimonya. Gipatinaw usab niya nga base sa patakaran ang mga testigo nga dili hisgutan sa pre-trial ang mga mahimong idili nga mopailalom sa mismong trial. Bisan pa man ini, giklaro nila ni Luistro og San Juan City Representative Isabel Maria Zamora ang gitugutan sa patakaran sa impeachment ang dili una paghinganlan ang pipila ka testigo og dokumento alang sa ilang seguridad basta mahatag ang paigo nga description sa ilahang katungdanan og ang tumong sa ilahang testimonya. Gilaw man usab nga pagpailalom sa mga opisyal og record sa bangko isip kabahin sa mga ebidensya sa prosecution aron mapamatud-an ang mga aligasyon nga dili mapatinaw nga mga kabtangan o sayop nga paggamit sa confidential funds. Nakatakdang ipahigayon sa Senado ang pre-trial conference sa Hunyo 18 samtang formal usab nga pagasugdan ang impeachment trial sa umabot nga Hulyo 6 ning tuiga. Nanawagan si retired Senior Associate Justice Antonio Carpio nga mobalos usab ang Pilipinas human nga gidid-an sa China ang pagsulod ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. og sa iyang pamilya sa mga teritoryo nini. Sumala pa ni Carpio, kinahanglan nga ideklarang persona non grata ang balos ni Teodoro sa China isip balos sa nahimong lakang nini. Sumala pa niya kung dili mo balos ang Pilipinas sa parihong level, labaw lamang sumala pang palapdan sa Beijing ang ingon-ining aksyon. Mahinumdumang gipahamtangan sa China. Kung gipahamtang sa China ang sanksyon ngadto kang Teodoro tungod sa sumalapay balik-balik nini sa sayop nga mga pahayag. May tungod sa China nga nakaepekto sa lehitimong interes o kalambigitan sa duha ka nasod. Sakop sa gipatuman nga sanksyon ang pagdili sa pagsulod ni Teodoro og sa iyang asawa og iyang mga anak sa mainland China, Hong Kong og sa Macau. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gikataho nga mamahimong pinakaunang trilyonaryo si Elon Musk sa mga dokumento human nga giandam niini ang iyahang kompanya nga SpaceX alang sa initial public offering nga mokabat sa $135 o 8,000 pesos kada share. Gitinguha nga ang SpaceX magpahigayon og IPO res nga $75 bilyones o 4.5 trilyones pesos nga mao ang pinakadakong IPO sa kasaysayan.
Kung usahon ang share sa price sa SpaceX ug Tesla, gikataho nga moabot kini sa 1.1 trilyones dolyares o 66.8 trilyones pesos ang kinatibuk ang net worth ni Elon Musk. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon sa ilahang katapusang panimbahon ang Mount Gilead Baptist Church nga nagbarog sulod sa 150 ka tuig sa Texas sa nasod sa Amerika. Ang naasoyng desisyon gihimo human nga nibutar ang mga miyembro nga ibaligya ang main building sa nasod simbahan. Ang nasod simbahan gikataho nga gitukod sa nagkahiusang mga kanhi ulipon sa lugar kaniadtong niaging 150 ka tuig na ang nilabay tungod sa padayong pagkunhold sa mga miyembro o pagsaka sa pinansyal nga responsibilidad. Nagdesisyon ang mga nahibiling miyembro nga undangon na ang naasoyng panimbahon. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa eastern section sa Visayas o ingon man sa Mindanao. Ang Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Metro Manila, ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanalugdog o pagpangilat, ilabi na sa dapit sa kahaponon, kini epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 o ang kainiton, musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosap unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebe. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.